kapaparts, mag-assemble kita kama este dia. Kay para productive el dia, man-assemble kita kama. So takiyo, tali na background na din yung mga chap-chap kama, no? Yasi kita entraki. So, man-assemble kita siya. So, oh, assistant. So, sita kama. Katong isa ng legs, katong dito sa ubos, balabak, nga anak kataso. Kung isa ka. Okay ni, isulog dili. Isa pa. Pernah. Tahi pa mga kapaparts. Tahi pa kita. Dentro del cuarto. Kay grande este. Master bedroom te 54 L size. Wow. So, klabay kita sa ilang parte ng legs. Okay. Sir, kaya ka ba, mga kapaparts? Wow. Okay na lang kayo pupukin. So, gamay na lang kulang. No? Okay. Maglimpyo na lang. Maklansang. Okay na. Karon. Maklansang. Lansang na lang na ako yung maglimpyo. Maglimpyo. Butang porson. Kama na. No. Tanong na itong samay. Arcasia samay, diya sa ubos. Manang samay. Abaya, kapaparts. Ya kabay jatun kama. So, okay na. So next step ara ibutang nato ang portion. Finish na lang ang pintal. Wow. Wow. Takil uno portion sa kastar uno portion aquí. Otro cuarto. Nong legs. Ari ba diri kay kuha na to ring portion. Hello. Oh, gamay ra na siya. Dili ana na si sistema oh. Inig abri mo ana ra na yang portion. Unya isera nimo. Wow. Puto nimo ni. So ana. So diya sa sulod ibutang ang mga bedsheet, punda, unlan. Diya ibutang.
So, mo ni handmade lang ni. Kung palituno nimo ni karon ingon naning design, di kay panawag dito sa 20,000. Gihimuan ako ni duha ka bug, isa ka semana. So, Wow. Kapa parts. Pwede kita discuss ang braso. Boleh si Papards. Kabel project. Kanya natin kita bira. Thank you. Wow.